karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Matagsaw sa adlaw. Mura man og dunay tunog nga. Nagpaingon din sa kwarto. May balik ka tayo dahil sikan. Oh. May hunong ang tunog pa. Uy, musud yun si Ken din sa kwarto. Maayo kay ni Oh. Kensa ka? Dili ko makari ang namas kangit-ngit. Kinsa ka? Anong dili ka mo tingog? Ikaw ba ang uyab ni Ken? Kuan. Kanang... Ikaw ba ang uyab sa kumanghot? Ha? Kasuwaw. Hala. Ikaw ang maguwang ni Ken kasi Hans? Ikaw? Hello. Hi. Ako si Ayasa. Og dili ko uyab ni Kent. Akong katabang nini sa studio. Ikaw? Sir, kuan, ayaw lang kasuko na ako nga natug ko din sa kwarto ni Kent, ha? Kuan, manggod. Ikaw ka na... Kagang! Aray! Sir, mabali ito na kubukton! Sir, ayaw lang kasuko na ako nga natug ko din, eh! Ikaw ang sinugdanan sa tanan! Dili sa bagoy sinugdanan sa kagubot nila ni Kent. Tug yung uyab sa una, uy! Dali! Aray! Sir, usaon mo ko ni mo! Ikaw ang miguba sa tanan! Tusa! Buban ka na ako! Aray! Sir, nahinaya lang ko! Huwag ako tuyo nga si Sir Kent ang... Hilong! Asa mo ko ni mo doon? Aray! Aray, sir! Sir, dili ba kumutagan in town? Ay, ko bunot-bunuta! Sakay! Aray! Uy, kalay ba nagpag-asa din ni magkuhang ni Kent? Dili ba di siya gusto nga higdaan ang studio ni Kent o babae? Sir, Hans man imong ano? Asa mo ko ni mo dadoon, Sir Hans? Kung nasa ko ka, ngagida ko ni Ken sa studio, pasayloa lang in town ko. Sir, wa mi daot ang gibuhat ni Sir Ken. Amigo rami. Di matinuod nga uyab mi. Ingon ini manggod ni. Hilong! Kakang. Sige. Muhilam na ko, sir. Uy, asa maka ko niya doon? Grabe mo yung sakuain niya. Wa na. Iatubang na tingali ko niya silang kinikanan. Agoy, kailangan magbatasan ini niya. Makadlok man. Hain naman si Kuya Hans, eh. Anong wak man siya? Ningon pa siya nga muari karon. Gusto ka ning gibuhat ni Kuya Hans? Nga ani siya mapundo sa payag nga paborito nila ni Kara. Labas pa kay sa kung nauna ang unang adlaw ni Kara din sa beach. Kent! Kanindot ko di ay din sa inyong beach. Limpyo ka ayo. Oo. Giyati man magyud ning maayo sa akong amahan gud. Kay mao man ang paborito sa akong inahan. Mao ba? Dali. Papili og cottage kay imong ganahan. Kana. Ganahan ko ang maong cottage kay doon siya sa dagat. Sige. Kana ang imong cottage. Hain naman ang imong kuya. Busy pa. Pasagdi lang ko. Ako niyang ipailan ni mo si Kuya Hans. Malipayan ki si Kara nga nagpaspaso niya dong adlaw din sa pipayon.
Duka naman ko eh. Hain naman ito sa Kuya Hans. Sir. Sir, asa magig ko ni mo dadoon? Layo naman yung dapita sa syudad. Sir, pakanauga na lang ko. Kung dili ko kagusto nga akong mahimong katabang ni Sir Kent, mubalhin na lang ko og laing kapangagawan. Oh, sir! Sir, kakusog na ba ini atong dagan? Basi madisgrasya ta, sir. Sir, dili pa ito ko gusto mamatay, oy. Hindi pa ka gusto mamatay, ha? Oh, sir, bata-bata pa sa baya ko. O niya, napasagoy pangandoy. Daghang pangandoy ang nagguba tungod mo. Uy, sir, huwag ito ang kumahasog laing tao, sir, uy. Bisan pobre ko, pero dili sa kumagsamok-samok sa kinabuhi sa uban. Oh. Ay! Sir! Sir, usa magyud ka! Mabangga mata ni mong kalaki sa imong pag-drive! Sir, ayaw itong kukod sa gamay naman ang taon akong sa. Gamay? Ha? Sir, dili naman ni makaturunganon ang imo. O kung sa man ang makatarunganon, ha? Kuan, ibalik ko ni mo sa agi. Kuhaon ako kung bag sa studio ni Sir Kent. O niya, mangita ko lang kasudlan ni trabaho. Oh, ay! Buhi pa ta, sir. Buhi pagiday ko. Sakit pa man akong sagpa. Sir, sa maning dapita. Uy, sir, kang iubiya din hiuy. Bay, madin ang nasa unahan, oh. Sir, kakit sa man ang bay, ngit-ngit man lagi. Uy, kaisog din niya, uy. Ano yung akong gitatin, eh? Kakit sa man ang bay. Gawas! Aray! Sir, ayaw lang itong kong labduta, sir. Uy, magawas naman ko kung sultihan ko ni mong paggawason. Hinom! Kagisa man na bay, sir. Mura pang lagi nagwa mahuman. Aray! Aray! Sir, time para god, pero dali naman ni normal gid ang imo. Ngayon nasa ko makagmaayo na ako. O gano'y mo kong gidadin, he, kang kisa man ang bay. Manguta na ka kung kinsa ng bay? Muna ang among tang bay ni Kara! Ha? Kinsa man askara? Si Kara! Ang akong pangasaunon! Ngayon mo kipatay! Unsa? Unsa'y gipatay, sir? Sir, wa itaon ko'y gipatay, oy! Kipatay mo siya! Niyundom ka, ha? Nga milabang ka sa kalsada nga nagdanghag ug may sakinan nga nabangga sa poste tungod mo, ha? Ha? Dili lang utang mabasudan sa tao. Ato ko sa mga karsada mangitag kataguan. Sakinan! Dili! Nabangga ang auto sa poste! Kamu sakay sa auto? Oo, kami! Nabangga may tungod ka nagdanghag ka! Imong kipatay si Kara! Unsa? Kara! Ano ka sa ako? Nabangga sila kay nilabang ko. At saan man hinako? Kara! Tabang mo! Tabang! Kara! Ginoo ko. No! Kara! Ayaw ang imong mga mata! Ambulansya! Ano nabangga naman tao na siya? Kara! Ako'y nakaingon ini. Ako! Namatay gid ang... Oh! Namatay si Kara! Namatay siya tungod ni mo! Ikaw ang may patay sa kong pangasauron! Ah! Sir!
Sir, maluoy yung taon ka. Huwag na ko tuyo mong hitabo, sir. Huwag na ko tuyo, ah. Dali! Sir, pasiluoy yung taon ko. Huwag na ko tuyo, ah, kamay tabo to. Sir! Ipatay mo si Kara! Ipatay mo siya! Sir, ayoko kung saan, sir. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!